Pan Bisaya di manggono oh, Pan Bisaya ano sa mana gahapon ra mangguni di man ni karon oh. Pan Bisaya. Oh, Pan Bisaya. Nakuha ni? Isa may kuha. Isa may. Kaya ba yan? Ding anak mo. Ah, Na ikon. naikon ang tayo. Wala, stainless. Wala man lagi itong una. Mag-atan din na. Unay gamunon oh. Apil kutsilyo nay muduol patay. Unay gamunon, gamunon. Gambuna. Para Ingredients para palami. para Oil o sa mana. sama ni. Para pa sa pangalan. Pero kulit. Oh, kuhit-kuhiton, kuhit-kuhiton. Ano ba, napamantingali pag pangangalan, aning